Open Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kiniyo sa kababae nga taga Konsolasyon, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasingan nga, Malu. Salamat kaya nisugot ka nga makikita na ako, mahal. Na ako importanteng isulti mo. Ako, Sad. Nasa ko importante nga isulti ni mo. Unsa man na? Ikaw na. Buwag na ta. Unsa? Nabungol ka? O nagbinugo ka mong wa ka makasabot? Malo. Ano man? Ay, nagbuhatan ako. Love kay tika, malo. Ug mahal sa dako akong kaugalingon, Rob. Maong di na ko puso na akong kaugalingon sa usa ka butang nga wa ko'y gusto. Maong buwag na ta. Malo. Nga naman in taon, uy. Pinangga ba kayo kaniya? Love kayo kaniya, niya imo lang gibuwagan? Di naman ko happy. Uol naman. Ay, ni mo malo. Kaski kaglaki do. Magabaan gani ka, ana na, ambot na lang gid nimo. Abi ni mo no, dili ko mutuo nga gabaan ko ani. Mas gabaan ko kung magpadayon ko sa pakigrelasyon sa tao nga wa ko'y gusto. Day malo. Malo! Oh, Naaraman tayo ka din uy. Ganun akong nangita ni mo. nga naman. Nangita si Jomar ni mo. Na ako no siya importanteng isulti ni mo. Ha? Unsa ka, no? I love you, malo. Love you dayon? Dugay naman eh. O gisiguro sa nako nga kung gibati kung sigurado na ko. O na-confirm na ako. Mga niya, nag-ekstorya ko nimo. May chance ba ko nimo? Sige. Sige. Nasigotan nga mga uyab po nimo? No. Nisugot ko nga uyab na ta. Unsa? Uyab na mo? Oo, syempre, o si Dugayan. Ah, grabe hasad. O pa ka masuhito niya? Ano di ay? Ako dili mo work good. Undangon. Day malo. Congrats na to, Day! Congrats! Oh, hain man si Jomar. Ay, ang butog asa to. Nawa magkalit. Malo, love. Um, Oh, flowers para nimo. Aw, ka-sweet. Thank you, love. Anak, abi ni mo, nalipay ko nga nakatumong ka og lalaki nga sama ni Jomar. Pinangga kaayo ka. Maugit, ma. O niya, kanus aman inyong planong magpakasal, ha? Pagkasama ta. Sure ka? Oo. Sigurado na ko nimo. Ikaw, sigurado na ka na ko? Sigurado na, oy.
Thank you. Thank you, thank you. Salamat. Onya, kumusta ang kinabuhi sa minyo? Okay, rakit kaayo. Love kay ko ni Jomar, day. Og siya ra pod may nakapausab nimo, day. Nawa gid imong pagkapulaanon sa lalaki tungod niya. Na in love mo ko niya tinuoray ko. Mao nang kontento na sa kaayo ko niya. Mao gyud. Huy, day, pag baby na mo, uy, inga si Jomar. Ha? Andam na ka? Sa pagkatinuod lang. Huwag ko kahibaw. Nga naman. Love di ka, pero okay naman ako nga kitara. Ngawa tayo mga anak. Pero, O mahadlok sad ko nga manambok ko kung mga anak na ko, Jomar. malo. Ngano ni sulti man in taon kaadto, uy. Kay mo may tinuod. Okay, sige. Ibutang ta nga okay ra nimo nga wa kay anak. Pero si Jomar kaha, okay ra ka niya? Sige lang, quit. Ako rin bahala niya. Akong ipakita niya nga okay ra may bisag wa mi anak. Lami na kaayog tuog si Jomar. Ay, kinuka na sad ko. Matuog na sad ko. Lawom naman ang gabi eh. Kinsa may nag-chat ni Jomar ang orasa. Ako masahod. May password. Ay, sabayan akong adlaw sa mong anniversary. Na-open. Basahon ako. Kanus aka muuli diri sa bay. Nangita na imong anak nimo. Anak? May anak si Jomar sa laing babae? Love, mawa ko pila kadlaw ha. May out of town sad ko. Kauban si mong asawa og anak? Oh, unsay, Pilipad ako nimo, oy. Di man ka mailhan. Kung wa ko makabasa sa chat sa imong phone, wa ko'y kalibutan nga gibinuangan na di ko nimo. malo. Jomar nga no. Nga no kibuhat nimo na ako. Sorry. Sa tinuod lang, gusto ko nga may kaugalingon kong anak. Pero di sa ko gustong mamugos nimo. Maong laig babae imong gipamabdusan. Mao ba? Ha? Malo, mahal ka. Please, Jomar. maluwi ka na ko, malo. Ayaw kong biyahe. Mahal sa tika, Jomar. Mahal ka ayo. Ug ba na tika, maong andam kong upasaylo nimo. Malo, salamat. Pero isaad na ko, nga ang bata ra mo ituyo nimo, ug wa nay lain. Oh, isa na ko ni mo, malo. Salamat. Salamat kayo. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita. Bisag sakit para nako, pero nahibaw ko. Nga labaw kong masakitan kung mawa si Jomar nako. Maong bisag lisod, pero gidawat ako ang tanan, o gipasaylo na ako ang akong bana. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.